Babae nga adunay diferensya sa pangisip, gipusil patay sa usa ka lalaki nga naghurumentado kan sang anak na pusilan patay usab sa laing sospek. Sayranta ang detalye ni ini. Wala na makaabot sa ika-39 nga kasumaran sa adlaw na tawhan si Maria Caparida human na biktima sa pagpamusil Lunes sa adlawon. Ang biktima wa sa iyang maayong pangisip. Nagpundo lang unta sa covered court diha niabot ang lalaking suspek kinsa walay pagpanuko sa pagpusil kaniya kaduha kay gayon. Nadakpan ato sa gipahigayong operasyon ang suspek nga giilang alias Marwin kinsa nakuhaan og armas ug mga bala. Gituyo gito sir kay nganong duha may igo niya. Tiyan og kanang diri dol tutoy. Nya nakabati magbuto. Nagtuo mi kanang red gate police. Nya naarman diha kung balay kana kita man. Nakita na kung manghod diri siguro-wara nagtuo mi nag-egg dara nya ingom sila na pasilan. Pagpanimalos na ito siya on that spot ba nga pareha sila mga kuan at that time ang amahan na sa taas kayang emotion nga nakahuna-una siya ingon ana sa pagbuhat but supposed to be dili gito niya buhaton kay naman tay balaod naman tay proseso ni anaan. Nasayra niya ang suspek naghurimentado. Human una na pusilan patay ang 19 anyos nga anak sa Barangay Busay nga si Marvin Caballas sa sitio ni Ville, Barangay Busay. Apan nadakpan na usab dayon sa kapulisan ang suspek sa pagpusil patay ni Caballas nga nailang si Wilbert Villarmino kinsa gihulagway usab nga tirador sa mga drug personalities. Bisan og nadakpan na ang suspek sa kabantayon sa babaeng adunay diferensya sa pangisip, nanawagan ang pamilya nini nga mapasakaan gyud og kaso aron mahatagan og hustisya ang gidangatan sa biktima. Nanawagan usab sila og ayuda. Mangita lang may hustisya nga. Mapriso gyud kay luoy kay to mga igsuon. Pinangga gito namo bisag ginaato lang gito siya kalibog. Luoy kay ito tanan gid siya nga pagid nga siya pagid intay gipatay diri. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.